Daang Testamento pasiuna. Ang Daang Testamento may usa ka hinugpong sa mga sinulat nga nahimusulod sa mga gatusan katuig. Ang mga tawo nga linamdagan sa Espiritu sa Dios mo'y misulat niini ug ang ilang gisulat mo'y mga butang importante alang kanato tungod kay kini nagamatod nga ang Dios maayo og nagugma sa tao bisan usahay dili kita makasabot kaniya tungod kay siya kahibulungan man kaayo. Kini nagahisgot sa mga tao nga nagbansay sa paghigugma sa Dios pag-ayo. Kini nagapatin-aw nga ang Dios mo'y nagahayag og kinabuhi sa tao og nagabantay kaniya. Kini nagadayeg o nagabayaw sa Dios apan nagapalayag usab unsay mga gikinahanglan sa tao og unsay iya mga malisud nga kahimtang. Kini nagahisgot sa mga tao nga may pahilayo sa Dios og busa kini sila wala mulampos og napildi. Ang Dios maoy nagsulti diha sa Daang Testamento og ipasabot niya pag-ayo nga siya mao ang nagdumala sa kinabuhi sa tao og sa kapalaran sa katawhan. Ang tao sa sinugdan wala masayod niini. Sa ulahina nakita niya nga ang Dios di ay nagauban kaniya og nagapabilin kanunay uban kaniya. Busa ang mga sinulat sa Daang Testamento makatabang kanato aron kita masayod kanunay nga ang Dios ania dinhi sa atong kinabuhi. Wala kita kahatagi sa tanang mga ngalan sa mga tao nga may nagsulat sa Daang Testamento. Busa ang tagsulat dunay mga lain og ngalan. Usa sa labing importante og karaang magsusulat gihinganlan og Yahwist. Kini nagpuyo sa panahon ni Solomon og didto sa Jerusalem magsulat sa tuig 950 BC. Gitigom niya ang mga sinulat og ang mga asoy pinagi sa tradisyon og iyang gihimo kini nga iyang mga sinulat. Iyang kiniya ang paggamit sa pulong Yahweh isip ngalan sa Dios busa naila siya sa ngalan Yahwist. Ang ikaduhang magsusulat naila sa ngalan nga Elohist tungod kay gitawag niya ang Dios sa ngalan nga Elohim. Human mamatay si Solomon og sa panagbulag sa mga tribo sa amihanan sa Hudiya. Subay sa kinaiya, nangita sila og ilang kaugalingong magsusulat kinsa mupahigayon gayud pagsulat sa ilang kaugalingong mga kasaysayan. Tingali nagpuyo sa tuig 800 BC ang Elohist, kay nining panahona gihulga ang pagtuo sa Israel sa mga langyaw. Ang mga sumusunod sa tinuuhan sa Kanaan midagsang labi na sa palasyo sa gingharian sa amihanan. Ang Elohist nag-awhag sa katawhan nga musgot og mutawod sa Dios sa Israel. Si propeta Elijah og Elisha nagasangyaw pag-ayo nga ang Dios lamang mo'y pagasimbahon. Si Amos ug ama kauban bidason sa maong mensahe apan wala magpatalinghog ang mga katawhan. Sa tuig 72 BC ang gingharian sa amihanan gipukan sa hari sa Assyria og daghan sa mga katawhan gipalagpot. Kining katalagman giisip nga silot sa ilang mga sala. Dunay mga kausaban nga gisulayan paghimo didto sa Hudiya. Ang basahon nga Deuteronomio gisulat sa tuyo aron pagkat-on sa mga pagtulunan nga gitudlo kanila silang kasaysayan og kini nag-awhag og dagkong kausaban aron paglikay sa mga kadautan nga pagadagngatan unya nila. Apan ang katawhan isip katilingban wala lamang kayo magpakabana. Gisulong ni Nebukadnezar, hari sa Babylonia, ang gingharian sa Hudiya. Nahulog ang Jerusalem sa tuig 586 BC og nagunob ang syudad og ang templo. Nining higayuna nakakat-on na sila sa pagtulunan. Daghan sa katawhan giulipon didto sa Babylonia og didto gisugdan ang usa ka kausaban og ang mga tradisyon sa mga taga-Israel gihugpong sa mga pari og kadagkuan. Usa kadakong hinugpong sa mga tradisyon ang nahimo gihinganlan og kodigo sa kaparian og milambo ang usa ka bag-ong pagbati sa pagkamaunungon sa ilang tinuuhan. Karon ang tanan mura og nawagtang, ang dinastiya, ang uluhang syudad, ang templo ug ang nasod, ang mga pari misulay pagtukod og usa ka bag-ong lungsod og tinuuhan ubo sa paglaom nga pinangga nini ang katawhan makakaplag og kalinaw og kaluwasan
Sila nagsalig sa pagkamanungon sa Dios kanila ug nag-awhag sa katawhan sa pagbalos ni ini pinaagis lang pag-unong sa Dios. Ang matag kapildihan og panghingilin giisip nila nga silot sa Dios alang sa mataga Israel nga mibiya sa Dios. Ang iyang importanteng tahas mao nga ang tanangging harian sa Israel moto unta kang Yawi isip may bugtong tinuod nga Dios. Sukad sa 800 BC, ang mga propita may misulti sa katawhan sa Israel sa ngalan sa Dios. Sila mibadlong sa dotang binuhatan, mga inhustisya o kalawayan sa daghang mga Israelita o miawhag kanila sa pagbalik sa Dios. Sila mibalik-balik pag-awhag nga ang Dios dili gayud mo sa likoy sa tao. Ang Dios na higugma sa tao og labi na gayud motabang sa mga dinogdaog og ang mga biniay-biay. Kining Biblia sa mga batan-on dunay usa ka piniling mga sinulat sa Daang Testamento. Gipili kadto mga teksto nga may linaing kahulugan. Kini sila naghisgot sa mga butang alang sa katawhan sa tarang panahon o kanunay magpulos kanila. Ang kalibutan, ang tao, ang sayop o ang sala, ang tinuod nga pagtuo, inustisya, pagdaog-daog o ang katimawa, hustisya, kalinaw o kogmaon sa tao. Ang mga teksto nagadapit kanato sa pagpamalandong ni ini mga butanga nga giposundayag kanato sa mga magsusulat sa Biblia. Kini sila makapadasigid kanato og makapalipay kanato tungod kay ania ang Dios kanato og nagdumala sa kasaysayan sa atong kasaypanan.